Makapuso ang Mindanao puno sa istorya ug mayaman sa kultura. Ug karong buntaga atong hisgutan ang usa sa mga garbo sa Mindanao nga makita sa syudad sa Butuan. Atong sayron ang istorya sa iladong Balanghay Boat sa syudad. Kauban ang City Tourism Officer sa Butuan nga si Ma'am Evangeline Peña Dominice. Ma'am Evangeline, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Madyaw nga hinaat mga kapuso sa Mindanao. Madyaw nga hinaat is good morning sa Butuanon. Ma'am, unang-una, unsa ba ang istorya ni ining balanghay nga anaa sa syudad ug paunsa kini na diskubrihan? Actually, ang kaning balanghay was accidental ang pagdiskubre ani. In the middle of the 1970s, naay project ang Butuan City nga mang drainage. And diha dapit sa Barangay Libertad, pag-dig nila, nakakuan sila og kahoy. It turns out na unusual siya nga kahoy nga naa sa ilawom sa ground. So, nanawag sila dito sa Manila, padala ang Malacañang og mga archaeologists. So, pagtanaw pa, it's one of the prime finds diri sa Pilipinas. Ma'am, base sab sa history, asa kinigikan ng mga balanghay? Wala gid nahibaw-an kung asa gid gikan. Ang among mga historians na discover nila nga kita po di ay diri sa Butuan atong panahon na mga boat makers di ay ta kay ang Butuan City is known to be one of the biggest trading port in Southeast Asia. Since it's easier to travel by water than to traverse the mountains. Ma'am, makonsider po ba ninyo nga dako ang historical value ni ini? Dako kaayo ang historical value ani kay 2016 nang kuan siya og House Bill 986 na declaring the Balanghay to be the national boat of the Philippines. Sa 2019 na House Bill 7070 na gi-approve na po sa House of Congress na si Balanghay mooy national boat of the Philippines. Diri sa Butuan, ang among tawag aning nga boat is Balanghay. Pero sa National Museum, ang ilang tawag dito is Butuan boat. Kay according sa archaeologists na kung naagali isa ka artifacts nga makit-an sa isa ka lugar, ginatawag nila sa anak nga lugar. Sa karon, pila ba ka balanghay ang anaa sa kustodiya sa LGU ug paunsa ninyo kini ginaalagaan? Yes, naatay Balanghay Shrine Museum sa Barangay Libertad. Under ni siya sa supervision sa National Museum of the Philippines. Mao ni siya ang nag-house sa pinaka-original nga balanghay nga una na excavate diri sa Butuan. To be part of the property are still around 4 to 9 balanghays nga naa pa sa ilawom sa yuta. Ma'am, dako pod ba ang nahatag ni ini nga epekto sa turismo sa Butuan City? Yes, of course. Kung mahilig ka og archaeology and history, buanhi ka sa Butuan, puno gid kaayo ang imong thirst for history and archaeology. Kay ang National Museum of the Philippines, na siya branch diri, nag-house sa tanan lain-lain na klase nga archaeological finds nga makita diri sa Butuan. Lastly, Ma'am Evangeline, let's invite our kapuso viewers nga buot sa mutanaw sa Balanghay Boat nga garbo sa Mindanao nga anaa diha karon sa Butuan City. In the whole of the Philippines, ang Butuan City ra ang naapa na discover ang balanghay. We can proudly claim na ang Butuan pagyud ang naa ini kadaghan nga balanghay nga makita sa Pilipinas. In coming to Butuan, since we are amidst the pandemic pa, there's no requirements na for travel documents. All you have to do is bring your valid ID and a very healthy body to come over and see our museums, which houses a very large collection of artifacts dated in the Song Dynasty. Daghang salamat, Ma'am Evangeline, sa oras nga imong gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay, ma'am. Yes po. Stay safe also. Kini ang At Home with GMA Regional TV.